Nanawagan ng COMELEC Region 11 labi na sa mga kabataan nga dili na paabuton ang deadline sa voter registration alang sa umaabot nga November 2026 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Sugod October 2025 hangtod February 14, 2026, niabot na sa 107,000 ang ihap sa naprosesong aplikasyon ato sa voter registration sa tibuok Davao Region alang sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE. Lakip niini ang registration sa first-time voter, transfer, reactivation, correction of entries ug updating of records. Ginauhag ang mga kabataan sa pagparehistro sanglit human sa BSKE 2026 karong Nobyembre. Upat ka tuig pa una ang mosunod na sab nga BSKE ubos sa pagpatuman sa Republic Act 12232 o ang balaod sa pagset og term of office sa barangay ug SK officials. Actually, last year pa na nag-prepare ang COMELEC for the elections. But then again, naingawas na bago na balaod. Instead of 3 years, yung term setting, nagiging 4 years na ang term ng Barangay and SK elections. Nanawagan ang COMELEC nga dili na paabuton ang deadline sa voter registration sa May 18. Abli ang COMELEC offices o dili baka ang satellite voter registration Lunes hangtod Sabado, lakip holidays, gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Inaauhag na mo ang katong mga first-time voters, especially sa katong mag-participate sa SK elections, visit our offices. Although nagabisita po ta sa ato ang mga schools, katong mga dagko nga schools, katong na ay senior high, kaya ang ato ang target is really to register katong mga 15 to below 18 for the SK elections. Sa November 2, 2026 Lunes, ang BSKE 2026, manual ang eleksyon. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.